Daghang mga tawo nga magsigampo sa Ginoo, Lord, tabangi ko. Lord, kuhaan na ning akong mga kalisdanan sa kinabuhi. Ang akong kasakit, kaning akong mga problema, Lord, kuhaan na. Muna'y kadaghanang ampo nato karon. Apan ang pangutana, makuha ba gyud ni siyang tanan? Makuha ba ning mga kasakit, mga pag-antos nato sa atong kinabuhi? Ang tubag, dili. Kaya nga itong ebanghelyo karon kinutlo ni Saint Luke chapter 14 verses 25 to 33. Si Kristo miingon, "Ug kinsa kadtong dili mo pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong pinun-an." So kani di ay mga kasakit, mga challenges o mga pag-antos sa atong kinabuhi mao dinhi ang krus. Nya ang gusto ni Kristo atong pas-anon. Kay kung dili ta mo pas-an, dili ta mahimong iyang pinun-an.